Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Babay, Papa. Di na magkamalay si Corina sa akong plano. Kining tinud-aray na gining imuha nung griga. Wala na yun ay atrasay no. Wala kini atrasay pa, Abir. Magpaabot ko ninyo. Sonda kung unsay akong gisulti nimo. Agoy! Hain naman is apyot, uy. Wa pa man. Sana rong orasa. Magapian pag inig madugay pa siya. Correct! Ay, waroy palibak ay. Niya, yung ipangumpra ako. Nay, gisulod ko na yung akong plastic. Niya po'y gisulod na lang po yung karton po. Daghan lagi na. Iko-iko naman tong akong lista. Na, pilar pa yan ng dana ng kwarta apyot. Naunsa man na, uy nga naghinubra man na. Ayaw pagbuo. Ano maday ka mong daghanon? Ha? Nangumprahay ra ka? Murklamo pa ka? Ha? Bitaw. Basta yung reklamo. Ikarga ko rin, tora-tora. Mato na ni nga to, ha? Ay, ayagod pag binuang apyot. Kabuangan man kunin mo. Di man ka magtarong. Ay, wala ko magtarong kay naaman ko yung gialsa nila eh. Pilusop ko man ka, oy. Siya ay, di lang isa siya kakamedyahan ba? Tala na, kay karong bato na ako na sa inyo, ha, ko? Eh, ngano laging daghan man na. Bugal-bugalon kaayo ka ha. Ano mo, bukal-bukal, ano, oy? Magbuti, kagdaghano na ako ang imong ipamali. Hilong, oy. Di ka diyot ang akong bayad, akong ihatag nimo. Ay, dukaya sab nimo, oy. Mura mo kunig bayad ko. Dali na lang kayo makauli na ka. Nananay, bagabian ka ron. Hapon na bata ng tanawag adlaw, oh. Apyot, unsay man nagbayad. Dali na. Sunod na karon makauli na ka. Ikaw mo ay nadugay-dugay, ha? Nya pila ra to akong gipangumpra nya karon. Ay, bitan boy. Uy. Dagang mo reklamo ko. Uy, apyot, huwat ako, oy. Apyot! Uy, igo-igo gid ang distansya ni Kapita nga kung nimutangan. Nga malantaw na ko kung magdung na kitong tura-tura nga mo'y akong gipaggamit ni Apyot sa paghatod ni Corina sa ila. Pero wapay ti mailhan nga nagpaingon na siya din eh. Di na ko makapaabot paglaingi gayon. Ug di na ko buot nga mag-antos ug mapakyas pa. Mo nga kinahanglan may tabo ligid ang buot kong may tabo nini kayo na. May tabo nang may tabo. Bahala na. Dili og dili ko musakay ining imong tura-tura, apyot. Aron ihatod ko sa amo. Kay binuang man ning imong gibuhat. Pastilan ni mo ko rin na, oy. Ikaw pa yatagan og pabor. Ikaw pa mo yung mudili. Awa, ha? Papagumpra ko kag tagan pa yung kag discount. Ya, dili pa yung ka pabayron. Mureklamo pa ka dito. Oh my. Gawas pa na. Libre pa ka sa hatod. Kay binuang ning inyo. Gisabotahi ko nimo og sa imong amo nga si Greggy. Oh my God! Ka-bright po ng Corina, ay. Very bright yung ka. Brighty po yung ka kayo, na. Daan palagi cute ko. Gisabotahi ko ninyo ni Greggy. Sige. Sabutahe na kung sabutahe. Pero, butan, o teka. Kaysa may nakapaburaan eh. Ako? Ha? Ako di ay. Ang laro. Mong laruhi ko Corina. Musakay ka, aron matod ka sa inyong balay o dili. Kay, bayaan ko na magkanompra ni mo. Wala na kapabayra ba? Ha?
O klaro na kayo ang ganansya. Be, tsubag! Tsubag! Wa palagi si mama ko rin maabot kuya. Hapon na. Lagi, hay na ka si mama nga, nangumpra. Hagbay raman to. Hala kuya, tanawat Saan? unahan. Hasa, Awa, nanas mama? wa pa uy. Si Lula tan siyang ibalik na si Lula. Uy, si Lola tuod. Lula! Lula? Di ba- ganiharang. Nangumpraw niya karon wa pa mauli. Oh, oy Lola. Kaniara man ko na to siya milakaw la, ingus kuya. Na, basig may gihapit to. Ang ni anak tingali to rong taod-taod. Basin. Mayo kay may balik ka din ni Lola. Nang luod ka lano. Bitolo, nang luod kang mama? Ay, ayaw na lang ko ninyog pangutana. Kami ray maghusay si Corina. Oh, saman, nakalungag na mong kanon para sa panihapon. Wa pala. Oh, nga nung wa pa man. Naghuwat maming mama. Nga nung naguwat pa munmus in-anin niyo, ha? Unsa gidan yung kaldero maong dili mo makalungag. Magabian niya tong inahan ninyo, mga pasmo mo. Iing namin to na kuskuya lang, maglungag na lang. Oo. May isa nga wa pa may maka lungag Lola. Oy, kay masin magamay na mo sa paglungag. Ni arba di ka. Nahala, sige. Paglungag na mo kanon kay aron sudaan na lang unya lutuon nato, inig-abot sa inahan ninyo. Jake, una lang ko din yung uli, ha? Dili lang ko mo overtime. Pero okay na ka, Sir Franz? O, mahiyo mo ka na kung ihatod si mong yabangan. Ayaw. Okay ako. Okay. Pagklaro bitaw, sir. Okay ra lagi ko. Kamu, yun. Basta, sir, ha? Oh, wala lagi. Ay, kabala ka. Naibaw kog, unsa ikong gibati. Sige, sige. Sir Franz? Hala, Mr. Elslay, imong nurse. Kamu, yun. Mura mag muuliay na polisiya, sir, kay damo pag. Ay, sigma, kigdungan ni mo. Simos ka, Jack. Kwan. Kamu, yun. Nakailan na muna ako. Ayaw kabala ka, Jake. Wa na ako nang huna-huna. Naibaw na ka na ako. Way cool ba, Sir Franz? Ikaw pa. Way problema na, sir. Murag nagsilos sa bato si Jake nga nag-uban ta, Miss Rian. Ikaw, good Sir Franz. Nanong si Jake may atong hisgutan, uy nga, kita may nag-uman. Na sultihan ta naman bitaw ka nga nagpatabang siya na ako. Diyanin mo. Maunay dili na ko ganahan niya. Kay manggamit og laing tao. Hasta ka giapil-apil pa niya siyang tinguha na ako. Maubitaw nga, ako sing giingnan nga kung kursunada o tinuda na inang iya diyan mo. Tinarong siya o consistent. Wa man ko ko'y gusto anak niya, Sir Franz. Diya man ko magkagusto nimo. Basin o nakapipaliton o hapit sa dili pa ka mo uli. Kay muuna lang ko nimo, miss. Nganong ipamugos man na nimo siya nako, sir. Nga bisan unsaon ikaw magay ako ang gusto. Mas ganahan man gyud ko nimo. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!